Oh, hanay. So guys, maazong gabi natang tanan. Di naman ang mga chikiting nang uli na dia. Las Kuya Gael, Kuya Kinkin. Excited na kaadyo ni sila kay di ana ang box nga gipadala nila sa ating gikan sa Ohio, USA. Ako di si Kimi. Yes, Kuya Gael guys. Yan na. Bagong style ni Jahang buhok guys. Napa-out ko na sa ganiha. Tinga ko kay tagas pa man. Danutan ako nga na dahil ko na bagong style ron. Nice nun. Angay mas Kuya Kuan Gael. Mag-unbox sa may karon. Nagkamawig dasong kadto yan. Ikaw. Bugat? Bugat ko no. Excited na ka Kimi girl? Ako si Francis. Yan na guys. Super excited. Ikaw Kimi? Super excited! Ikaw ya? Excited. Ha? Bugas. Bugas mo danggan? Mana ulit tao na ka. Excited ka just Kimi girl. So guys, yan na ari na mi mag-unbox na mi darhi. So Thank you, Tita Tanan. I love you, miss you. Mwah! Thank you, Tita. Tama tita. salamat eh. Sa kay mag-unbox na mi. So guys, magkuha na mi unbox na mi. Yan na. Kuha naman sila sa ate. Ate. Saan niya ba po eh? Kuha mga alas 3 eh. Alas 3. Okay, then na guys. Excited na mga chikiting. Okay guys. Te. Wala na dumdumi o tayo mga sulod. So na isa ka box dani nga di kanang mga sir mga pinutos. Ay kuan. Nasa Gift wrapper. Anja di na ta abrihan ha. Hindi ka December 25 na ta abrihan yan. Tanaw te ka mag Christmas ta siga. kabuhan na lang. Lagi dati. Excited ka ajo. Okay. Wala. Excited tay mga chikiting. Yay! Thank you, Tita. Te. Perfect kagwapa ba? Nangandam te, nagtanawa, nag-ili si Jan, nagkusintas, Uy! Uy! Dati! Wow, mga pantalon. Oh, Joy na. Uy, pangsukod na ni Joy, pangsukod. Oh, datukin. Kyle na. Oh, kuya, paano na kuya? Gail. Kanawa. Oh, okay. Dati kay padunon sila kay nang hagbag, di mailhan. Na. Mo na mauso ron. Oh, may skinny jeans. Kami mga laki tayo. Harlipad sa taos mga ipasukod ko na ya, na. Isuot sa loob ragod, kinipis man na imong kuhan patalon. Sakto dyan na ni mo ya. Wow, hala, sakto ka dun kuya ti. Hindi na pang Marte, pang Lunes, Marte. Pang Lunes, pwede na Lunes. Pang uniform, pares sa uniform. Tuman man. Wow. Nice ti. Pwede silang lawas siya eh. Hala, ingan na ba? Isira ya. Sakto si Kadjo. Hala, sakto ka dun ti. Kyle. Wow. Pangulitaw dun na ini ti. Uyab na ni. Yeah. Oh, wala kayo duha ko. Pag-ulat te. Kaujab na ni. Nice. Yay. Aga to isa ya, isukod ko no ya. Katong usa. Lagi kami. Kana, isukod ko no. Dagko na karag. Ulita na. Nagka-chemical te, tawil na lamang ko na ija dari. Tawil. Ha? Sa tawil lang ka-chemi. Uy, wow. Nice. Salite, hapin, pangkuan. Ay, sa mga lamisa salite no. Kana. Aripan mo? Sulo. Wala na may puli-pulihan te. Kana na hawak mo. Sawat sakin. Oh, diyan na. Diyan na may bagong hapin sa mga lamisa. Diyan na te. Hindi ka nagis na eh. Nice, kanahan ko. Pwede. Kuan. Miwang. Miwang. So, dala yung kuan. Ada na hindi ka na Kuya. hangko. Nag-ukap namin. Naglumba naman sila kuan. Santi kaso. Just! Wow. Just! So, ipit na! Wala, cute. Chocolate naman. Ha? Bigas. Di ko lipstick nila mo. Chocolate. Bigas. Ay, kuan guys. Wow! Ay, lipstick eh.
ate. Sweet. Ton. Ang busog sa ko niya. Ala, nadaghan ka ago. Opo. Hanay yung... Ala. Wala na nga po. Wa man te. Dagan. Ala, nadaghan ka ng tsokolate. Man. Wow, thank you. Uryo. Wow. Kaya balik doon. Yehey. Teka na dyan, impassive ba ding gamay? Lipstick. Ang ani Kim. Tingnan. Linis. Ang sabagin Kim, te. Happy na. Wow, ano na nakaduwi? Happy na. Ang ipit Kim. Ito Kim. Oh. Ito kaya ito mo to. Yan ko ang ipit. Nice. Yan natin sa ipit. Yan nice kaldo. Mani mo isot ka daan lang ha. Dapat ko. Isukod na gaya, tayo ang pantalon. Yan na. Igo ni Jah. Ala, Hello, nanimig sidlanan. Gara ba regalo? Kaya mga gift, di pa na pwede abrihan. Di pa na pwede abrihan, dahil na ng gift. Hindi regalo. Imo hapon na. Di, Tuani, happy. Ito sa nyo abrihan ha. Token ke. Oh. Dari mo Kim. Ay, sana isun. Asabi. Ay, sa abrihan. Oh. Hello. Dish drying mat set. Oh, ibot mo mga kailangan yung intake. Mga inyong lugasan ng mga plato. Naibutang na mo, te. Dai. Hindi ko magbagas. Asa? Mama, hindi ang favorite ma. Ano po si Jah? Ibuksi ha. Hoy, ato sa medyo buksi na. Taro na ibutang dia. Oh. Dali. Bebe. Tede na agkuhan mga na regalo. Ay nakakuan. Oh, yeah. So, di sana na mabuksan. December na nila mabuk na abrihan. Dari ba tamas Christmas Abi na, be. Dari. May regalo. Salamat ka sa te. Saan ni? Ay, dahil ka kuya Gal. Ako, agi mo kuya Gal, di ah. Nagkasilanan. Yeah. Excited na sila abrihan. Hindi pa pwede. Mamikyas. Ito ta na rin. Ano regalo kaya po no? Yes. Regalo na. Regalo ka po no? Isa ka ta pa, dun. Mamikyas ma. Ma. Mamikyas. Yehey, cute taga. Uy, excited na ko na ni. Lap. Ma, Queenie po ko no ma. Dai. Nandiyan na natin abrihan ni ka December. Kuan, 25 sa Ma. ni ka Pasko. Eh, ni ka gabi. Ala. Tagak na. Tempon mo yan. Tarangan. Ma, ang sampo ma. Wow! Baka po. Nalo po. Yung nagbutin eh. Sa bebe. Ay, wash te. Moisture care, baby wash. Uy, baby wash ni Kimi girl. Mahumot na Ano pa, Day? dali. Sa Kimi, mahumot mo. Unsa ka? Tempon mo. Oy. Wala. Humot na di ka na Kim. Mahumot lagi ni ma. Humot ka ay. Mahumot Sa Ma, mo padala siya. ko siya. Ay, sa kapinte. Ma, padala ko. Kanay para. Mo ni hangi ko ate, mo ni hangi puli dito. Okay. Na, sana man ni sir na mas karton, sisa na ko na ipadadi Ano ate. sa mali? Hap- Mana nakikita ko to sila. Yes. Say patong na rin mag-ipit kami mo. Na, kata na imong suot na Pero umat. ang gusto Ano sa dali dai? Ang ang gusto tulong ma, dai. lilipan. Magsama ka nila tita. Thank you. Okay, so mo ni first box na masud. Mama. Magsama ka nila tita. Thank you, tita. Manay midyas nila kuya ma. Midyas nila kuya pod. Weh! Masud sa first box. Managan box ag unang box. Midyas. Ano pa may second box eh. Happy ag bibili. Tanang tab ko no, magamit na ninyo ko ng tab. Sige. Eh? Pare. Oo. Magamit ni Kazuti. Nga na sila te. Nga na gani. Nga nagkuan makaon. Yay. Nami. Isa na ya patanaw ko yo. Isa nga na. Rice crispy. Oh, go on. Oh, may ang te. Crispy ka Sorry, sa wala. kuan. Rice crispy. Lami yan, oh. Lasang gatas. Wow, lami.
Okay, so ikaduhang ko ano po na, ikaduhang box. Ha? Kita ko ng duwaan, te. Sila, duwaan is life. May duwaan si Harris? Nangita og duwaan si Kim Ken, te. Nangita duwaan. Ha? Ay, mong bumbiro? Oo, sa spark plug. Bumbiro. Kaya ko ng bumbiro, te. Nangitag bumbiro. So, nanaag si can box. Nana, te, yabrihan na. Uhaw ka? Uhaw ko nung bading gamay. Hindi na gari ko kayo. Ikaw mo nito nung Wala, angasan ka kados pantalon nyo. Pakulitaw na dun. Te, angasan si Jas pantalon. Okay. Guys, Oh, angasan si Jate. Ini. Kenya. Kay no? Sakto ni Jate, ag-height food. Dalapod. Dalapod, te. Wow, wapatalon. Sukod dito, sukod. Sulit na po. Ha? Lipay ka doon sila, te. Nailaman pantalon. Wala. Dua ate, kabisihang kin te. Dua anis light, te. Hot Wheels, te. Oh. Pero ayaw pang kuanakin, ayaw pang bugkaga sa sidlanan. Pagduwa ka. Okay, ko akin. Uy, palaki na. Wow, cute. Kimi. Te. Uy, arang mo ka. Yes. Uy, dada may sabon, te, ya. Ya, patanaw yan. Ate, angat ante. Talata ya. Iingan ako na. Ito, sibag. Madala, te. Angajan ka azo, te. Kan sibol ka na. Sakin. Te. Sibo ka na ni ko, ante. Kuya Gail. Hala, sorry. Guys, ano na kapanagihan? Kagail tanan, te, ang pantalon. Kay Sigo Maneja. Te. Sige, nag-ilis si guys. Nasag nila man, te, kasi dyan may mga labaw. Ito, sige na ako. May budget, te. Chocolate ko na pag-ita. Pero tayo. Wow. Naman to. Kurang na mo. Uy, hala, kalami. Lingkuranan na ini. Lingkuranan ni te. Oo, lingkuranan jadi ay. Gilas. Sige, bekara. Ato sa akin. Si Papa. Nay nakabangan. Sanina sang Barbie! Te. Sa puto, mga inana ba? Dera ka mang butas, te. Pang kuan ay, pang... Nay maglugway ba, ting kuan. Kurang na mga laman. Ano lipasan nito tayo kita sa Barbie? Ha? Wow, ka-cute. Masaya nga na, Bibi. See? Wow, ka-cute. Ano lipasan Kim, te. Ano lipasan nito sa kajan. Aso sakjik magdupa. Para na si mong dal. Lipasan bading gamay. Uy, napitag-pitag. Mata na. Gikan pa na sa biyahe. Wala na ka-cute. Kin mo na isang ilisan. Kaya si Ja. Isa na. Kuhaan. Atan na sa. Gunit rin, iba na. Iba na isang mga kuhan. Iba na isang mga gamit. Sa Barbie. Masapon ka. Uy, dalang yung mga sabon, te. Isa ka nga, te. Kung may padong oh. May nga na ni Ja, ha? Bata kaya naman eh. Kaya te, Gin and Charm. Si Jin. Si Ero. So nanay ni imong kanday. Si Jin. Diyan ka rin ang Charm. Si Charm ka rin.
Charm na. Kada iyang papi. Oh, unsa na nato ko na ibutang na. Pwede ate isang maduan tanaway isang gitapok. Pod. Haman. Wow, lami yung rice. Data isang butas. Kimi, mo butas Kimi. Yay. Nice kaayo. Oh, Nagsa mo na ng butas. butas ni Kimi. At jahang Tama mo. duaan. Bi, dako pa nimo imong duaan. Pareha mo na. Kamama. Motor na yun. Ako nilabon. Unsa na tay kanang sudlanan sa kwan lunchbox nimo dai. Di mabinhi na. Kana ilain ang binhi daan. Kamamang butas. Ha, kana ko. Uy, nice. Ang binang isa. Ang cowboy. Boy, nagsa mo na ng butas. Boy, Oh. may mga nalagyan ako eh. Okay. Wow. Pareha Miss Kimi color ni. Nanay ko ang Uy, dami Diaz. Dami Diaz ni kuya. nanay termos. Blue. Uy, nandiyan may takuri. Ti, nana ko'y takuri. Salamat ka, Adjo. Uda pa. Nanay termos. Nana, may bagong takuri. Salamat ka, Zote. Yan na. Initan. Tapos po, sa... Biskuit. Pagbawa ninyo. Padaaglaw. Yung kwet. Te? Nagkikip-kip. Oo. Harap ka, Zote. Hindi ah. Kiss. butas. Saan ni? Hala, cute. Nice, te. Kinsa ni, te? Ay, ani. Mr. Chris Yeah. Maato ni ko anong niya. Matabang ko ka. Ah, sige, sige, te. Ah. Wala, nice. Uy, aran na kakin. Te, di aran kakimi, te. Mo na isang ipaabot. Yeah. Tintin. Isang mga kanang na, isang mga, isang mga Nalaki. siras, ng Arius. Tanaw gamay budget, eh. Excited ka sa Kimi. May kuman, Kim, isa ito, balik ha. Wow. Ako na day, pang imuha ng suot ng DIY. Nice. Man. Nice ka ito, no? Man. Sila. May payag badjing gamay, oy. Ito sa'yo. Wow. Ayun, ay buwaghaan na. Isuot na ni mo? Suot ko nung largong Kimi, te. Sa katong ganon, be. Sabihan, be. Suot ko nung largong. Okay. Punta na magtangkong? Tangkong lagi sa ipangita. Mangita sa tagtangkong. Kare. Si Ken tay magda sila binhi ba to sila eskwelahan sa tangkong. Ano mong English na tangkong? Ha? Sabi egg, Tay kinsan ite? Kagkimi? Dili. Imo man siguro na. Ay, ay. Hala, nice. Abag, wait, pa. Kapabit kay sa tay kaya ko ano. Abringan te. Grabe skin kinte ang lipat sa Hot Wheels. Uy, Hot Wheels na diri sa hang pagitaon tanawa. Kip. Gabriel, man siguro na. Kagabrel ning puti te. Isa man. Ako no, try pa. Try. Mura tayo. Lalaki. Mura tayo Amerikano na eh. Kanang hilaw. Malaki na nice ay pakita la ate Hot Wheels. Wow, ara naghana ka duduaan bro. Ayan ang bungkag sa silanan, nara kay gusto pa. Kanang moray kuan sa kuan ba ibutang ato to. Collection. Tapos mga koleksyon na pa na may lang daghaning nga nate, to magipang butang silanan. Dala. Ate. Tiya. Taga Amerikano na padong ilong. Ito Amerikano. Tagira na ko. Ang puti ko pa yung dog. Ano bang handa ka? Dili, mo kang kuhana kang bini. Patanok pa. Iwan ni Quit. Ay, ko yung kang dahil. Ang dahil siguro na. Okay, kuya. Sige ya, kumati ya, suot ya. Yung isuot, nice ka zo. Bota, grabe yung mapuha te, tanate. Tiya. Tagira na. Panlaki ba? Nice te. Kumain na. Isa na silanan. Baji. Pang baji, pag mo kuya. Bayo Murag magkili. kang kuhan, imo na kuhin. Kaya na sila te, pang baji ko te, kay ang kilid na. Ang color. Uy, ajen. Imo na kuhin. Para ako dyan te. Para lamdaga ka zo te. Nice ka zo. Oh. Ha? Kaya guys. Isod na? Ano naman nag-open na to, agi ka duha. Kasi Diyan, meron skim-kim tanaw te, mura na dunya. Ano ma? Ah, grabe ka, ito rin pang-abrig ito mga kuwan. Ha?
Tibugat. Butang na sa isang kabutanganan. Kimi, ang imong kuan ka ng mga sidlan ka na ibutang nas ka tong kuan sidlan na nimo. Jadi ay kani jahan ning kuan, jahan man siguro ning maniha. Katatrap Kaya na naman ang dana kawo. Ilang kawo na bubang. Ikaw. Iko ka daw gani. Ilang kawo ti. Wala ka na kay kuan ma. Mawa ang Kanitino. ma basing imo ni. Oh. Di Ako pa doon. Di na takanong Awa. Nama tu'y kuwan na ni Day, kanang ay, forma. Kanang parihat, agad ang duha. Ako sa kay mama. Arali pa yan ang mga pulsiras, te. Mga pulsiras, kusintas. Tanawa, dubli-dubli na kusintas na Kim. Kapul ba, te? Kim, may panad na, Kim. Hay na po sa. Iyaw. Ano man? Nagarigan sakjanan tibugat. Iyaw. Hinahi. Kimi, ipusa sa takin, karoon din mga tumbal. Gida na pagbiyahe guro. Kini panad sa Gani Kim. sakjanan mo. Ay, Katulo, katulo. So, ikatulo na nga box, te. Napagi ka. Sa upat. Isad na, Kim. Nadungin na sa kuya. Tiyo na, dahil yung haging kay. Awa na. Tingnan. Tiyo. Ang ang tayo ni kuha nila kay ilabas na may balitok-balitok. Bilibid. Dali ako ni Iring. Dali ko na ma. Suoton ma. Ito sa nakin nila. Ano dali to? Bidling, ang mga ipang tanong. Sakto na karong may klase. Mayroon ko ano nung mga 1 week may Wag klase. ma. Uy, cute. Ubi. Bye. Asun lang na something konti. Balig dyan. Ano ba ka mga waday? Bag. Yung sudanan. Iisa usod, Kim. Kaya pati mawa, Kim. Iisa usod ba na? Hindi isira. Kani habon eh? Oy. Kuha na. Kurtina. Tina. Habon. Kurtina. Aw, habaw. Habaw ba ko na, te? Kurtina si Kuya karon. Oo. Magbago na pa may kurtina, te. Guys, strawberry. Hala, naisidling sa strawberry. Ako na naisudog. Patong mga ano ba? Kulitilin. Nice lagi ni ma. Mas kulitilin na natin itanong. Hindi na Ana tay sid na. Kanang Strawberry strawberry na. Kuya mo rin ito na sa buknong nga lugar. Nanay naman sa daan nanay man sa? te? Sa preso na ikita na ma. Daan nanay man sa di. Kanang family cooking. Garlic. California. Nanay nagsaburan eh. Tanawin mo dyan. Signay na kuan. Signay na zabu. Nanay lumping na. Pagbiyahe ni. Wow. Para sa ka, napay mantika. Mandarin siya. Na, basig na. Tanaw ko nun dyan pa. Maya na, ikatulong box te. Ilan ang brihan. Isa na Kuya, akem. Isa na, Kim. Tatanaw ni tita, be. Sama na. Jello. Yellow. Magamat na rin nga tumutangag ice. Tangan na ice te. Dara atong gusto ma. Dati, cookies. Unlimited cookies. Nagsaburan nito sila. Hala, sama na. Tampoy sa Ano nipon ba? ma. Naisa tayo na nazabo. Talupin. Ma naroon tampoy sa nipon. Naman. Sarap pa. Maringan na ito. Sana. Ay, nawa. Tayo agsud. Nawa. Sa kuan? Pilis. Ano sama na? Kuko pa marumay no? Ah, mo di ay. Nawa. Kuan si dati. Nazabo. Ano ito? Murag kataw. Murag sa kukwate. Kukwa. Na. Humot si dyan kuan. Kakao. Kari dada sa salupin. Ma Diyos. Ya ma. May sa ni ma. Ma. Mama na. Na. Ma sa ni ma. Dagmo na kuan siya. Napislap. Kap. Oh. Nanay. Nilanay siguro na te. Pagkuan te ba na bali-bali pagkuan. Dali asin na mo te. Ay, Dara guys. dus ma. Yapon. Bangan. Nana mo pangkuan. Dugos ni? Wala man na kuwan. Limonade na din. Mabukat Limonade. ma. Batay. No, no. Isus na ba? Dugos ni te? Yung patan na lahat eh. Sana siya. Honey, dugos. Isa ni. Pizza ball, honey. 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 Honiin. Ikuan na to si Daskuan. Kanang na ay. Christmas. Ang nakuha. Uy, dati Swiss Wala mix. natin. Chocolate. Chocolate. So balik na rin lang di mapiyat dali. Oh, okay. Sulok Yun. ito Wow, ito Christmas. Taron. Excited ka doon. Tinangalong kay Tela. Kumbati. Kaya na tayo pang lutoon na pang Christmas. Yeah, yeah, yeah.
Ang second match, makaroon eh. Hindi ka nagawa ba? Yehey! Salamat ka dote. Yeah. Kasundan. Sige rin, sige. May beer. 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 Napay ko ang biscuit. Ma, ako. Alam, ma, atong sangko. Bukan tuloy ba? Saan? Sampo. Sampo ko no, te. Sampo. Bubot na dyan ang kadugayan dan eh. Humot. Putik na sa. Humot. No, kalugayan te. Sweets. Oo, yung bataan eh. Nawa te. Kaya di ka niya. Bibi Ito ba na? wash. Mani. Ani, si Kimi kay busy na kaado te. Ano, arang bisihan. Ay, dahil pangulang. Bating Dapat gamay. imunid na. Kaya nung isa ni? On. Saan siya te? Kanang saan eh? Noodles. Noodles. Noodles ito niyo. Dahil nagkul. Magluto na may kuante nga ni si gamay sa batang itlog. Siya man eh. Regalo ko ni. Kulit. Pink lemonade, ma. Pink lemonade. Sa kuani? Chocolate nito no. Wow. Alami sa chocolate eh. The milk and dark. Biscuit. Ay, nabili, no? Nabili, biscuit. Butak, butak. Mo siguro na nabungkag? Basin te. May nga puan. Ma. Yan na te. Uy, yun. Jumps. Dapat yung chinilas. May slipper. Kaya ba? Okay. So, nakita nga guys, kami ni Kajo. Sabi na kita init. Sakto nito yung mga sunod simana. Kung may klase. Masarap ito. Bitin ko rin. Oo, natay naghang spaghetti hun. Makaroon ni ma. Oo. Ate. Ate. Ma, oy. Sama na. Ay, agkatong ko. Ay, kanang hot cake. Kana. Happy. Hot cake ko na ito, hot cake. Makaroon ni ma. Oo. Kaya ate, kaya ag hot cake. Ano ba nun? Pagluto ka na dahil pang bawon ninyo. Hawain din, ma. Tulo. O, dahil na mo magsigig bawon upuan. Ano na yung bawon ninyo? Hot cake. Biskuit. Uy, serious. Nabag ka. Padaan na ka na mo. Balik na dire. Balik si Kim Kim te. Latabo ni. Kaya na ni tas karton. Bigyan ako na ipadaan na mo te. Ano mo? Yapa. Ano ito? Yapa. Nanay batang day. Wala mira ko na bi. Palutuon. Batang ano milk? Wala ginagong lain si ate. Celebrate ka. Be. Busy siguro te. Busy sa ate. Be, ako nang kanakati. Sindag. Kamu, kamu, kamu. Baron ni. 6 hours na mati, kas pag online. 6 hours na. Dati. Kung sa kali, padang ako ng picture. Happy ko. Sunod. Ito. Diyan na siya. Busy siguro sa ate. Napuhog pa siguro ito, te. Siguro pa ate. Di naman mapagnganteng mga chikiting, kay excited man kaazo. Abri naman kasi ko, no? So, ato na pata si kaapat. So, ikaapat kami nga box, te. Okay. Tugnaw, di ate, agdarit ama, grabe alimuta. Init naman. May kado man kita na. Uy, hala na nako'y padzong. Salamat ka dati. Sila ka buhok pag sa minday. Buha? Uy, salamat. Nagiging yung padzong. Sakto ka din ni pang-ate. Yan na. Ganun ang picture, ma. Tama na. Nagari ang sakyanan, ma. Te? Sa te? Ah. Oo, Vera Bradley. Oo. Mura sa mong kuhan. Sabi. Mura pa lang eh. Pareha rin sila dati. Pang-beach. Yan eh. Pang-beach na pang-beach. Pang-beach. Ako ni Uy. Te, og magkuhan ko te maglakaw
Karehang sa amin, sa karehang pajong. Vera Bradley. Lingkod ka, gikapoy ka. Ala, itaro na yung mga na. Lingkod ko lang sa te. Kapoy. Sige na ka mag-open na tas ko. Last nga box. Le. Kaya manihapon mo yung guman. Manihapon yung guman, te. Wapa rin sila mga ante. Lingkod sa kumang. Kumain ako. Uy ka. Okay, mag-unbox na si kaupat eh. Kaupat nga box. Nanagas ang box na si kaupat nga box. Ano naman? Ako lalagay mo te. Agad sa lagay bumbi ko isang ika. Kuanan. Ang buntiyan, nag-buntiyan. Ala! Wow! Mama! Wow! Nice. Agad sa bumbiro te. Isang duaan. Isa rin bag. Ala! Kakuya Gael, saan ang bag be? Sa, grabe tanaw te. Mga duaan. Sige pamunlot ni Kinkin. Wow. Wow. Madarang tapos sa isa man. Ireng pa na. Tagsa mo. Kaya sige, panoot na ninyo kay mga ulitawan mo. Na, ipanoot na. Tagsa mo. Rauti. Yakan. Tagsa na sila. Sige, sige. Suot kin. Wow. Sa, grabe nga puha, uy. Taro nga, isabit sa danggan. Ingat na sa, iusos. Ana, ana. Okay, pakita nila ate. Hala! Di, regalo eh. Ha, tala ko. Aw. Na pwede. Te? Pwede na ang regalo. Putos yun Aw. sa kuwan. Agarete, agarete. Sinig pa, no? Hala, na tumbler, Kim. Yay, dako na sa gitsang konti. Sila nagtubig. Tumbler. Tulo, tagsamong tulo, tagsamong tulo. Tagsamong tulo, tumbler. Siyempre, battery pa yung bonus ko ito eh. Takto din na katong atay. Huy, atay batang sa atang katong kuan. Ay, Suda. kanete. Masuda ka. Di katong na ay kuan. Ang bringis sa Ang pas Christmas ba katong kaw. Unsa na day? Kung na pang Christmas ba nga kaw murag kaw kurma sa Ang tahat. bringis sa iya. Ang gana si dati. Sa tanaw. Kaya, battery siya guys. Hala. T-shirt. Oh, wala ka nice. Dag, isang bating isang kuan pang dagat. Sa kurma ti. Wapa na dukudan hi. Guwapa na sa kudani. Stilan. Stilan te, guwapa na sa kudani. Kin. Kuhan kin. Pero ang Kaya na tumbler ken. Tumas kuya tagsa mo. Na blue. Da, grabe nga puhas kuya te, tanaw kurma. Ta grabe. Talaga ha guys, ang regalo. Tanawag sa motor-motor dyan te, tanawa. Ara na lingawang kuya kin sa motor-motor ta. Ma! Ma! Tarak-tarak. Big bike. Nice. Ha? Leander ako! Ha. Sige, sige. Dua na te. Ma! Ano skin. Ma! Nice ay! Kakim-kim pati karing isang kuan. Kaon. Ano pag-grocery? Wala, di na te. Wala. Birang ka to niya. Ay, sakto te, sakto sa kadyo te. Mga gamit ang kaning kanay nga na ba? Tudlanan. Okay. Wala. Chocolate niya? Uwil, pangkuan na sinugba. Ano na? Uy, klaro na sila tayo. Chocolate ko. Luang pulin. Wrap. Bubble gum ni. Oh, pasaway na sila tayo. Bubble gum ma! Oh. Da. Araling nga makin-kin si Jang Kuante. Jang ka na motor-motor. Kaya padiwas niya. Lupon mo. Dali. What's this? Ay. Hand soap. Dati hand soap. Kana, ano na? Ay, spaghettihon. Spaghettihon ano? Ano ba? Naratay pang spaghetti nagka-December pohon. Spam. Naratay pang sedaan. Ano man naging sungkuan, mga tumbler. Agkain day color pink. Agi mo ken, kariken, agi mo ya color blue ya. Akari ya imo ya. Ngunit eh. Sudlin ni nandiyo tubig ugma ha. Mo na dyan nandiyo kuan, importante ng tubig. Ma! Tulungan na sa ng tulo. Pagsalig sa tulo. Ay doon sa amin, tagsamong duha. Uy, hindi natin. Wow. Open na, open. Ay, darat, pistachios, favorite. Ano, may lamiin. Eh, saan sa mali? Pistachios. What's that? Isa!
Kulit? Hmm? Kamu nak dia? Kulit? Abi? Ako? Mama niya itong kanina na. Mama. Chocolate ah. Saan dito eh? What is your Ganang turkey. Ah? Naunod na. Naunod lang na siya. Ah, kaano na sa largo te? Oo. Ah, Dani, humok na ni. Guys, ay. Kulit na humok. mura na. Di na na sa lutoon te, dito na ni si Zakuan. Kanon. Ay, isod sa kuan ko. Te, daya mag-isod sa kanang freezer, kaya rumukuan si Zam, mugahi. Kin na, isod kin. Kare, Aw. Dilit po ako. Ako sa. Ganda. Yeah. Sama ni te, Lindor. Kana, isunod na sa freezer. Isod kin na, rumugahi kin, kaning humukin, nalikin. Isod sa, Asa ipasod te. Dara. Kin. Dara. Busy ka dos kin sa bumbiro. Te. Di apoy instant oatmeal. Alam ni kada buntag mo na itong kuan ni. Mga kuyas, maligo ko ano niya. Ayan, oatmeal. Organic. Nanganong ka sa baby. Oh. Ini na tubig na dani may kuan no. Pwede butangan og kuan. Pwede butangan og kani sandwich. Sandwich din ang sama sandwich sa mga bubasa. Shortbread pan. Masupas. Supas ni. Ano pang baon ninyo? Ito buntag. Di na mga taga kwarta. Di na nila ko taga kwarta. Kana naman sila biskwit. Dani, humok na din. Dana na po mo ikuan. Ha? Uy, isa sa freezer. Kulit. Siguro ni. Isa. Kulat na. Kulit lagi. Nay nang humok yan. Masaya pang sa freezer. Kana mga chocolate lagi na nang humok. Tayo panood. Di akit kat ni. Kaya wa man na yung humok. Kana ko no. Karang kit kat wa man sa ring humok te. Ha? Pang sa kayan. Kala buntag mo na yung kuan nun, baw nun. Okay. So, humana. Saan man na? Ipit? Ipit na inday? Oh. Hala, nagbabulgam. Okay, kuan. Okay, so humana. Te. Bukan meninggal ni pa. Tatanda na sana. Ansa te? Patiri na pa. Putod-putod dag. Yan, hindi na. Dai ko pa. Asa te? Ay, uy. Atay pang sukod ag butas. Kimi abrisa pa kaya mang ibutas, mang ikon te sukod. Di atay mang isukod ron te. Kuhay ka butas. Mga butas. Para mag-enjoy ay pansukod ninyo la para matkuan na nato. Ha? Agi mong butas? Nay mga nga. Asa, imong trak-trak? Namay daghang bateri. Kurata sa butang ato atang santahat kaya mag siga-siga to dahil sa mga kuan ba corner. Tumakaw bitaw te. May pangutang na Marang store. din. Dati arang day kago te. Nawa. Baragya. Barag. Da, baragya. Agisa, isot pag-isa. Kaya mong matubuhian ba? Oh. Kasi ba nga to? Hindi na po. Okay. Pwede na ay mga medyas na. Oh, yan ay mga media sa ilang. Pangubutas. Mama. Agi ko na ni mo. Ma. Sakto ka jo te. Media si Kuya Gael pa. na. Sakto ka jo. Sing-sing. Wow, nice. Sagsing-sing. Imo pa, isukod pa. Oh, sakto na te. Tourist garden. Kada naman may daghang sibling. Kadapin niya, imuha na. Ha? Nice no, di na tutuan. Di na pwede sa blood sa init. Gawas. Yo. Diyan, grabe na isang isang butas. Tuwan pa, ma. May hapin. Ito yung hapin. Ma. Away. Saan mo kamot? Ayos na? Tana ko. Easy. Ayos Kim. Ay, sing-sing. Hala, cute, Kim. Lapa. Butas mo kamot na. Hindi mo butas. Huwag pa ni mo. Butas sa dana. Masungkot na mo kuhon. Gamit si puso. Talikod pa. Ay, ito. Number. Dati. Ito pwede. Sakto, te. Oo. Sakto ka, Jo.
Nga na ko pasalupin. Gumana yun. Hindi na kagay kakin-kin. Kin na? Ken, isuot lagi mo Ken. Unsa na doan kin dali Ken isuot sa akin. Dali. Dali ben. Sakto ka dyan ate, kay may kabuntag ba mo atos mabuhiin. Yeah. Oo, kay jambo, sa gianan. Okay. Oo, ugma ito na na isuot ugma. Ili, ibutan na sa mong bagday, kay mga waday. Tara, Mama, naka na. butang gani. Magsunod sa pusok niya. Sigo. Sige te, amping. Murang ngit-ngit, balik na ate. Sa ito ka ayo? Oo nga. Ah, Smooth. Ang magsunod na. Na. Nabatan ako, bitan ako. Ano po? Te, sakto ka dyan te. Nanghug na. Sakto. Yeah. Man, Ah, yan ang hug na. okay. Message na. Agi mo ha, Kim. Isukod agi mo, Kim. Magbisa ka. Itlog sa dragon ma. Ha, isa itlog sa? Dragon. Dragon. Butas mo dad. Abri sa iya, kag hindi, kay isang isukod. Naghahapag isukod doon. Sakto ka doon. Nice, basta kaya parang may color scheme Kim, te. Hindi, sa. Isa. Ang suot. Oh. Parang may color scheme te. Yan. Gumagbahan. Ang isuot. Ah, sakto ka adyo, te. Ano sakto ha? Dahil sakto ka adyo. Lagi mo, day? Grabe ka. Suri-suri takin, inig mo uwan. Kanina. Maghipos sa skanding, uban ta Tapos pa. ano na? Terno, te. Tanaw, te. Okay, may terno. Sunod na ko ah. Amping, te. Salamat ka adyo, te. Mamusayo ko mo. Sa manong tita. Sino siya? Masayo ko na. Wait. Te. Kailan puto sa Christmas Queen. Pinalang ninyo na may mga ngalan na. Kamutan na nanay ninyo. Apres na lang na. Karon, te. Ano kaya Tintin? Abrihan na mo. Saan ka na? Ala. Ini kapas ko na dete. Unggoy pa. Ugay pa ano? Kain ng sa Pasko. Sige, sige, te. Sige, after amo na lamang i-open, te. Karingkoan. Anang na ay. Matsaw, di pa panda. Sa'yo video, te. Karoon may mga remembrance ba? Saan ako tita? Saan eh? Wala. So, sakto ka doon na hanggang butas. Sakto na ini. Ganto na mas mga buhiin. Kaya gatang butas na tita pa. Kaya parihatang kulor. Huwag po eh. Nja. So, ka mga regalo guys nga dapat ang mga abrihan ini ka December 25. Bunsa kay excited naman ka adyo. Amo na laman ning abrihan. Te excited man ka adyo te.